Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nagkalapas ako ug dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busan na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw og ganting ngadto sa mga nagmatarong ug ngadto sa mga nagpakasala pasaylo tungod sa ilang pagpenitensya. Kaluy ang nangamuyo kanimo aron kami nga miangkon sa among pagkamakasasala, makadawat sa pasaylo sa among mga kalapasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Inutlogikan sa basaw ni Propeta Isaias. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga naimutan, gitubag ko ikaw. Gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka. Bantayan o panalipdan ko ikaw. Pinagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutan ko ikaw dito sa imong yuta, nga karon nagmingaw na. Muingon ako sa mga binilanggo, gula ka mo, og niadtong anasa kang ngit-ngit, gawas nga to sa kahayag. Manipsip sila daplin sa kadalanan, ug mahimo nga ilang sipsibanan ang hawan nga kabungturan. Dili na sila gutumon, ni uhawon, ni ang hangin, ug kainit sa adlaw, musakit pa kanila. Kay tultulan man sila ngadto sa mga tuburan sa tubig, sa nagmahal kanila. Maghimo ako kagyanan latas sa kabukiran. Maganda makugdalan alang sa akong katawhan. May mga bot gikan sa layo, ang uban gikan sa amihanan ug kasadpan, ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan. Pagawit sa kalipay o kalangitan, o pagmaya o yuta. Pagawit o kabukiran, kay gilipay sa Ginoo ang iyang katawhan.
ug maluoy siya sa mga nagantos. Apan ang Sion miingon, gibiyan ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nagingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? O dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagsangpit kaniya diha sa kamatuoran. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Nagigon ang Ginoo. Ang nagato kanako dili mamatay sa kaangturan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudeyo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, ug ako usab nagbuhat. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo sa pagpatay kaniya. Sanglit, dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlang igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan. Ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa mitubag si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kaya ang amahan ay higugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini ug mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom. Aron ang tanan magpasidungog sa anak, ingon nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya.
Sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti, ug motuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo taliabot ang panahon ug kini miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ug magpatalinghog niini. Ingon nga amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak nga tinubdan sa kinabuhi. Ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa pagsilot, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong niini, kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanan nga patay nga anaa sa mga lubnganan, ug manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon. Maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Naibalo mo na ay mga tao nga bation nga ang Ginoo layo kaayo nila. Nga wala lang magtagad yun ang Ginoo ba sa kahimtang sa kalibutan. Wala magtagad sa ilang kahimtang. Mga tao nga naa ng pagtuo nga human ibutang sa Ginoo ang tao sa kalibutan. Sagda na lang. Wala na'y interest nila. Kung may nomdumo ang mga Israelita tungod sa ilang pagka makasasala, gitugot sa Ginoo nga mabihag sila sa ilang mga kaaway. Nabihag sila dito sa Babylonia. Dito sa Babylonia, naulipon sila, gidaog-daog sila, o nag-antos sila. Nining panahon na gibati nila nga gipasagdan sila sa Dios, nga nalimtan sila sa Dios, nga wala lang magtagad nila ang Dios. Ug mao nga mingon sila no diha sa first reading ganina sa basahon ni propeta Isaías. Mingon sila, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Ug mao nga gipadala sa Dios kanila ang iyang propeta aron pagsulti nila nga dili na tinuod. Mingon siya, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? Dili ba mahalon niya ang iyang anak? Bisan gani siya or sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Kanindot no? Good news gyud, maayong balita para nato nining sayo sa buntag sa bag-ong adlaw. Kana bang kamatuoran nga pagkanindot sa picture no, inahan nga dili malimot sa
iyang anak nga masuso. Paningon ang Ginoo, mahimong malimot ang inahan, kay naa magyoy inahan nga walay kasing-kasing. Mahimong malimot sila. Apan ako, ningon ang Ginoo, apan ako dili gyud ko malimot kaninyo. Kani nga teksto, kini nga mga pulong sa Ginoo, mao ni ang gibasihan sa kanta nga hindi kita malilimutan. Kana bang kantahon usahay sa mga misa sa lubong nya mao pud ni kantahon sa mga despedida kanang mga pari nga balhinon sa laing assignment. Mao dayon ni ang kantahon nya manghilak ta, makahilak ta, hindi kita malilimutan. Nay mga panahon nga batio nato nga matintal ta sa paghuna-huna. Kung nagtagad pa ba gihapon ang Ginoo kanato, pananglitan kanang mamatyan ta, usa ka sakop sa atong pamilya pananglitan mamatay, ilabi na og unexpected nga pagkamatay, na kalit nga kamatayon. Makapangutana ta ngano man nga gitugot ni sa Ginoo, dihay babae nanay nga ni anha nako, nagpahungaw lang gyud ba sa iyahang gibati. Bag-o pa lang siyang mibalik sa pagsimba, kay sulod sa dugay-dugay nga panahon wala siya mosimba, kay nagmahay siya sa Ginoo. Sige gud siya simba, nag-alagad gud siya sa simbahan. Apan sa kalit lang namatay ang iyahang bana, batanon pa. Di siya ka-explain nganong gitugot man kini sa Ginoo kaniya. Di ba siya makasabot? Di siya makatugkad sa plano o sa kabubuton sa Dios. Mga igsuon, dili unta ta matintal sa paghuna-huna nga ang Ginoo wala lay pagtagad o nalimot na siya nato. Kay bisan kon ang tanan, sa ako nang giingon ganina, bisan kon ang tanan malimot nato, apan ang Ginoo dili gyud malimot nato. Nining panahon na gidapit kita sa Ginoo, nining mga panahon nga ingon niini ba nga mag-atubang tag mga problema, mga pagsulay sa kinabuhi. Gidapit kita sa Ginoo nga mutuo kaniya. Nya kana gyung dako nga sukdanan sa katinuod sa atong pagtuo, dili kanang panahon nga maayo pa ang dagan sa ato ang kinabuhi. Dili na maoy sukdanan sa dili na maoy panahon nga maghimot o ato ang himuong sukdanan sa kalalom, sa kadako sa atong pagtuo. Ang panahon, ang sukdanan sa ato ang pagtuo mao kanang panahon nga sulayon ta, anaa kita sa mga pagsulay, mga problema, magatubang kitag mga kalisod sa kinabuhi. Diha nato masukod unsa ka tinuod, unsa ka hugot sa atong pagtuo. Nanining panahon na ba
mo kapyot gyud ta ba? Yan ang pagtuo nga ang Ginoo gayod nagpakabana o nagtagad kanato. Na magpabilin kita nga nagkapyot anang pagtuo nga ang Ginoo nagtagad o nagpakabana kanato. Amen. Mga igsuon, sa atong pagduol sa altar sa Dios, ato karong dalhon ngadto kaniya ang atong mga pangaliya o pangayoon ta ang kusog o pagtuo aron sa kanunay makatuman kita sa iyang kabubuton ug maingon kita amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, magiya sa iyang mga ginsakupan ngadto sa dalan sa kaayo o magdala kanila sa pag-ila sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang matag nasod maningkamot sa pagkapot sa kalinaw ug hayusa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, magabaton na og hingpit nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, magabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makaangkon na sa gisad kanila, nga mao ang kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Langit ng Amahan, tabangi kami pagtuman sa imong kabubuton ug sa pagpuyo niini sa matag adlaw sa among kinabuhi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ikaw, mga Diyos, na ng kalibutan, kalibutan sa imong pinagatang pinagawad na mga pinagalit ko. Ang panlabot sa iyo daw, pinamaas ko sa mga tao. May mo kiningakalan sa pinatunan. Dahil ikaw, mga Diyos, na ng kalibutan, sa imong pinagatang pinagawad na mga pinagalit ko. Ang pinungabot sa iyo daw, pinamaas sa kamot sa mga tao. May mo kiningakalan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Tungod sa gahom nining sakripisyo Ginoo, kaluy-i
pagpanas ang among mga daang kadautan, ug bag-uha ang among kinabuhi, ug dada kami nganha sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. O garon sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon. Makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mangalawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug hili mo kami itugyan sa panulan. Hinunua, luwasa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon
sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Mananging harian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostolis. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyo ang tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. Nakadawat na kami Ginoo sa mga langit nung gasa. Imong gihatag kanamo alang sa among kaayuhan. Busayaw itugot nga makapahamtang kini og hukom bato kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Orasyo Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon o mapaungorong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit sa nga COVID-19 nga mihasi karon o gani mikalas na ang mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag ta nga among kahadlok sa sakit o kamatayon. Hulipi ang among paglaom o lingunang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita o tambal ini nga sakit. Aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapaskay sa lawas ug hunahuna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampusab kami alang sa mga naiguni ni nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuan nila, ihatag ang dayon nga pagpahulay, kanila nga may taliwan na. Hatagi kami sa imong grasya, ning panahon sa kalisdanan, aron pa dayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nanghinanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon og magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami. Ayaw tamayang among mga pangaliya, hinunoa luwasa kami sa mga katalagman. O may mayaw no bulahan nga beren. O mahal nga senyora, kayuhan sa mga masakiton. San Jose,
San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alenria, pagampo nga do kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabay kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Pagangon unta siya sa Dios, kami mapausanong nag-ampo. Ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Pinagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Diyos, Daigo ng Diyos, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigo niyang santos nga ngalan, daigon sa Yesu Kristo, matuod nga Diyos ug matuod nga tao. daigon si Jesu Kristo, matuod nga Diyos ug matuod nga tao, Daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng ngalan ni Jesus, daigo na iyang mahaloyamot nga kasing-kasing, daigo niyang mahalo yamot nga kasingkas, daigo na iyang bililhon o yamot nga dugo, daigo niyang bililin o yamot nga dugo, daigon sa Jesus, diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar, daigon si Jesus diya sa santos o yamot nga sakramento sa daigo altar, ng Espiritu Santo ang Paraklito, daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito, daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, daigo na iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon, daigo niyang santos ug walay buli nga pagkagi panamko, daigo na iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit, daigo niyang mamayaon nga pagpasaka sa langit, daigo na ngalan ni Maria Birhen ug inahan, daigo ng ngalan ni Maria, Berhen o Ginahan, daigo na iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, daigo niyang putri yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, daigo ng Dios diha siyang mga anghel ug mga santos, daigo ng Diyos, diya siya mga anghel o mga santos,